Anya laki din! Day, kasla manumitin nga aldawasan ka nagpasada pariberta. Saan pa'y garod paray? Kasanwa ka makapasada kay Jack pa'y mo na patarimaan ti tricycle ka. Kasta ka day paray. Patarimaan mo nga minay, tap no makapasada ka bitay. Sayang bita. Puray kasano ti ayat ko mang patarimaan ko ma. Ngam awan pa'y garod kwartak paray. Nuad na wadwad na kwartam. Ay kahit pautangan na mangkiday. Eh pa, day taki din. Huray sa kawa magkwarta kita paray. Nagbayad kami kinibakit ko iti tuition fee dagiti ubeng di pagadalan. Ay, kas na ka ni paray. Kulaklaki din nuad na mabulon cooking ka. Hey, pasensyakan paray. Awan na talaga. Amumbat kanya kong. Sa anak anarigat akasarsarita laki di anda. Ay, pangutangan ka saya. Aglon ka lang ni Jekuaw paray. Ha? Ipadas mo ta membro ka bay. Plan-plan wag bitlang aglon paray. No kayat mo. Agid dan tama panington umay alawas. Agpasada ka man kan saan, kasla ayos lang kan kabirtaw. Anya? Danda ni makabulan na nasaan ka nagpaspasada. Ngam kaslaawan pa'y planom nga ipasimpati tricycle mo. Ay, unay kan bakit. Aday taka man din ako na kam. Iparparupan man din nakaslawan panunod ko. Nay, saan akas labirtaw? Tatalaga nga mo panunod mo. Ay, salbag ka. Anya kalaki din aya. Araramidag mo ti amin bakit. May pasimpak lang ti tricycle ka. Tapno makapasada mo't kuman. Nasaya at kaday no kasta, Bertaw. Ay, di kalata nga orayan ba? Panunutan nakman ako nakaon. Ay, pakamukla nga. May ibusan ti bagas tayo. Agraman ka, Saul. Anya? Iswa pa nga asem. Ipaspas mo nga ipatarimaan day tatap nagpasadakan. Awan ka ng tayan na salbag ka. Kayat mo asawan? Aglon mat ni kumpare Maberto, lakay? Win ka no bakit? O saan na ka no pagpatarimaan na iti tricycle na? Katwa na. Ay, kasibit yung kumparek. Manumit din alawas dyan. Dandan sapay kayo din makabulan asa na nakapaspasada. Iso mapilitan mo din nga aglon. Anyay nga rod, kastaan talaga Nuadta ko makwartak bakit? Pautanga ko ma. Nga buray sa kiyawang mga Aglon kayo latan O kat, kaano kayo nga rod ang mapanag-apply? Intun bigat ko mga rod bakit? Ha? First Monday itabulan intun bigat. Kit iso ti mabalin apa nag-apply itilaw ni Jeko. Aywan gayam anya. Katwa na, awisam ni Paring Berto. Tamasapa kayo amapan. Nasabat ko nila kay mo itay pa nagpilay niya paradaan. Naipatarimahan naman gaya man ti tricycle na. Nanarita. Ha, aywan, hindi pa nabinsan alawas, anay patarimaan na. Isumat lapagat lapayag man ng tiisam mo Si Kaki di man. Naimbag man, tanay pasimpala maglaan. Ay katwan ngam naglaw ni Jacob iti kwarta ngay nusar na. Kasta ka di? Kat uray tanapigsa mo ti panagpasada na. Maiurnungan na madlaang ati pagbayad na. Ay, sapay ko mga raw, takasta. Gamnay, nagado nga ron ti paggastusan. Di kang pa'y nakagatang iti abono may gitalon. Katnay, dandani mo nga agdawa iti pagay may. Agpautang ka man kiday. Nanarita, anyay kumati mautang mo kaniya. Ti urmot ko, ano kayat mo? Ay, sika talaga. Promises! Awan na talaga maipautang ko ken ka na, Narita. Aguray ka,
Tay nang agsapol iti dirty old man. Baring adda. Tay ado ti dollars na. Anya laki di. Hey, bigbigat, nakapanibid ka dito yan ti tricycle mabirtaw. Ha? Aywan nga raw, tata. Kasla, nagdagsan ti parikot mo. Ay, nagdagsan na talaga, tata. Kwarta ti parikot ka. Anya, habay nga agparikot ka ti kwarta, kat nagpigsamas ti pasada ita. Hinaldaw, bumanurbor kayaw, tadulat ta ti masahiraw. Uray ka sa numit kapig sa ti panagpasada, kat aduma iti paggastusan, tata. Kas kumaita, kaslay din na minsan lang aldaw ang naglunak, iti koop. Gamnay, italawas ti Judith na. Parikot ko talaga ti ibayad kaw, tata. Judith at talagan. Si kapay may tagparikot. Diskardam la day ta, Berto. Mapayadam la ta. Hanya laki din. Galawang lalaki ah. Ay, sapa lang ko mga raw, tata. Parikot ko talaga ti Judith. Oh, nana. Kas kala tigriti lang ham. Nakadkadlaw nga daman ng kaapang. Ay, talagang adda. Jesus. Ay, mabakal ko. Tiawanan ba'y na Judith? Ha? Ano niya? Taapay ni Judith, nana. Amaw, nanggag ko, tinagsaritaan nila kay ko kinitatakurad, itay. Iji nagparkingan nila kay ko iti tricycle na. Ha? Anyot keg mo sa nana. Naku na, naki din a parikot na kano ni Judith. Parikot na kano ti pagbayad na kankwana. Anya? Kaya't asawan day ta, adalimod a relasyon da Judith kan ti asawa. Ay, mabakal ko talaga na diya babae. Jack maklon nga isukat nak ti asawak iti kaskan kuana. How come, nana? Ay, kundi kumpari da diya apidring kinilakay ko. Ngam adamag gayam ilimlimod da Judith kan ti asawak. Ay, salit ti amin asalit. Anya? Makaalak lang itinatibker nga ebidensyak. Ipakulong kay dadwa. Ay na, uray mabuyok na itay. Irorod kon. Anya nga, tiluto masidahin bakay. Hawan! Makapagigtot ka mo tayo. Hagdamdamag ang idinasayat nga magbugkaw ka mo tayo. Ay, sa bagkine! Aha! Ingka mga ni dyan ti babaem. Ha? Isaw ti mapan mo sa lugsoda noon at inluto na. Bakay? Damag iti sidan. Ay na! Punam siguro no jak amot ilimlimad mo, Alberto. Ay, mabit lang man bakay. Anya ka din sa kay pagbagam. Kun may sa, anya ko mati ilimad ko king... Ay, ka lang pampamarang! Agpampamarang kang awan aramid mo. Ha? Tama nga numaikali ka si bibiyag tigas ng aramid mo ah. Ha? Agasaman tilaing mga gilimad. Anya? Ay, makalak lang iti bidensyak. Talagang ay pakulong kayo iti babaem. Kunam siguro no jak mo. Ay, agsagana ka, Berto. Anya? Ay, talaga sana ka makaigna. Ha? Kat no, ebidensya. Di ka pala mapantapisan, balay dan o pa'y suka. Ay, talaga. Kamkamata kung ti angas ko, gapo iti namuak nga da relasyon da iti asawak. Kantay di Judith. Apay, napanag mo, nana. Ay, umdas tinangag ko, anay baga nila kay ko. Parikot na kano ti pagbayad na kini Judith. Isu akayat asawan day ta, agpapabayad day di a Judith iti asawak. Siguro, agpapabayad nga ta, ano malpas ng agkwa? Ay, salit kide. Narigat nagsasao, nana. Ang mga nusan apo no dayta. Naawan ebidensyam kat iwarwaras mo dayta. Ang mga no isupay ti pangikaswanda ken ka. Ay, saan? Takdarak tinangag ko.
Saan nakatulang? Ay, Sugod ako pa dyan Judith iti balay na. Talagang agngar-ngaryatakan ko na. Talaga! Ay, nasaya at nagranata si ka Judith. Ang naglaeng amang dadaal iti pamilya ti akin pamilya. Ha? Manang Rita? Anya ka din dita nga ibagbagam? Anay ko? Mabit lang. Anya ka diti basol ko kan ka? Tapno tong paan naklatan akastoy, ha? Ay, di ka nagindi na ingawan ng maum. Amo kon ti amin, anya. Saan ka maawatan? Mabit lang. Anya ti parikot mo kanyak. Kan kasarita nakpay ko mga umuna, sakbay kang agtong paakas ta. Ay, awanan, ti ado-ado pay asaw. Tapna mo man niya. Awan ti sikret, awang agnanayon nga mailimlimad. Awanan ka itibain. Anya? Kunam siguro, no, jak amo ti limad a relasyon nyo iti asawak. Anya? Ha? Ay, agtanang kayo iti panagsasauyo, nana. Aglalaki ak, ngam nila kayo pa ilaang mat. Yaks! Anya? Amo yu day taga inaramid yu kanyak. Mabalin kayo nga ikaso. Awan ebidensya yung basta kayo latan nga agtong pa. Kan agsasao di sana pudno. Ay urayan nyo, Nana Rita. Amom si Karita, magibabain ka talaga. Di ka nagbay ni Takasta nga naramid mo. Tapay! Isakit mo da di Judith ngam siyak nga asawa ma. Na, apay, anya launay aya ti parikot mo king kuana. Ay na po, siya nga asawam ti mababay, di Takasta nga naramidam, tapno mo. Nang runa ka di paribidring, nakababay nunay king kuana. Ay ti kunam kiday, podno nga men nga da relasyon nyo kini Judith. Na, Ay sumungbat kay ti bari bartatong paon ka langarod ka. anya a relasyon nga ipagbagam. Hoy, Rita, agkurikor ka ngay nga ta, tapno manggag mo anay imbag dagiti maipagbaga. Siguraw, tinanggag mo pagsarsaritan, may kanitatakuran, idi na minsan ngal daw, kat maipapan iti Judith. Ha? Judith, ti utang kau ije ko aw. Nakunak aparikot kau, ti pagbayad kau, ta Judith nan. Saan na pagbayad ko iti babae nga agdagan iti Judith? Anya laki din na Rita. Ay kwa, ay kasta ka di Bertaw. Ay, napan mo mulat na tinungpan ni Judith nga wan gap-gapaw. Ay, unay kan, di ka malaki nagbainin na ya. Ay kwa. No idarom na ka ni Judith, gapoy tinaramid mo, ay awan bibiyang kaw. Sangwang masikalahan. Ay na, ay bababainak at talaga. at dayamot pa nagbain mo. Kung nakaskas tao man nga mong tagbain ita. Ay, si Kaki Dimot. Ay, bababainak ka talaga. Awan mo gayam kinapudno ti atap ko iti asawa kini Judith. What? Awan gayam ti relasyon da. Gamnalpas ko na tinong pa. Iti pa'y kaadwan ti tattao. Naibabain kumatan ni Judith. Anya? Oh my gosh! Anya nga minahiter aramidem, nana! Impagarup ko nga raw nga ada relasyon da. Ngam jay nangag ko iti asawak. Nga ibagbaga na aparikot na. Maipapan mo gayam iti Judith iti utang na ijay ko. Anya? Ti panangawat ko nga mehen kat Judith. Saan magayam ta Judith? Ti amok akat parikot na ti pagbayad na kini Judith. Ay, diyak mo na niya tibaken ka na. Agkurikor ka man ngamin. At datakkel abarita mi ije balay. Isuman lat mapan mo alaenan. Ta iso ti pagkurikor mon. Ay, si Kaki Dimot. Katuan mat. At dapay palay dyan. Tapno nalawag ang mangag mo. Tagiti mga mangag mo San akasta nga ipapanmulatan o anya laditan? Anya kalaki din nana. Ay, mababainak ka talaga. Kasanon nga ito agdaron ni Judith. Kasangwa nga. Alangan mo nga talikodan. Sangwam ate narabi mo nana.
Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.